Sa ikalimang sunod-sunod nga tuig, nakadawat na usab og Seal of God Local Governance Award ang siyudad sa Lamitan sa Basilan Province kagahapon nga gipahigayon sa Manila Hotel. Mismong si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abaluz ang mitunol sa award sa Lamitan City kang Mayor Roderick Furigay nga gitambungan sa mga national ug local officials nga midawat usab sa maong dungog. Kuyog ni Mayor Furigay sa pagdawat sa tropeo si Lamitan City Vice Mayor Hijim Furigay, mga miyembro sa konseho ug mga kadagpuan sa Lamitan. Gawas sa tropeo nakadawat usab ang Lamitan City og 7 million pesos nga incentive tungod sa ilang kadaugan sa tulo ka syudad nga sakop sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang Lamitan City lang ang nakakuha sa prestihiyosong award. Matud ni Mayor Furigay, ang kadaugan sa Lamitan City iyang gihalad sa mipanaw nga mayor nga iyang asawa nga si Mayor Rose Furigay. Awards to the late Mayor Rose Furigay, and to the people of Lamitan City. Ang award sa Lamitan City ning kasamtangang tuig, produkto pa sa mipanaw nga mayor ug didto gihalad ni Mayor Furigay ang kadaugan sa syudad ug sa katawhan sa Lamitan. Ang mga basihan sa pagdaog sa Seal of Good Local Governance mao ang integridad, liderato ug maayong pagdumala sa syudad. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.